Gitagaan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitalikdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, gipakita mo kanako imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mangaon sa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahom sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Naduson ko na lamang ang imong gugma nga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitalikdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Mamisita ko nimo sa balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko, baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, banigo nula ila tang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naa lang gyud ko nimo gikahiubsan. Nakitan ko ikaw naay laing kauban. Bakakon kang dako, imo akong gibuwagan. Naduson ko na lamang ang imong gugma nga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitalikdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay Bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental motugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo. Dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Bahok ang ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayon ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot ikay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani-ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple, way lain, Bernie Bitok-Bitok. Ating sa'yo, awit sa akin, bilang sawa na sa aking mga kwentong maraton. Yeah! Tungkol sa'yo. Halo. At sa ligay. Ay! Mayong adlaw, mayong gabi, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, mayong hapon, mayong gabi, mayong buntag. Basta kay unsa may oras naminaw na nanaw karon. Halo. Tibuok kalibutan. Minutong lumipas. Halo. Aya pa man inigawa sa akong video. Hello! Hinahanap-hanap. Hello! Ano yan ang inyong bagong paborito? Ang inyo nang ginaatangan. Ang pinag-uusapan ng buhay. Ang programang walay politika, pulos lang yun katawa. Puros lang mga pakatok, uban ni Bernie Bitok Bitok. Thank you. Oy, salamat ha, salamat ha. Daghang kay ko'y na-receive na mga messages nga gakalingaw mo sa atong programa. Salamat kayo. Handa ko ginakong pasalamat kay nagkadaghan na ang atong mga radio partners ha. Sa atong mga radio partners, daghang salamat kayo ha. All the way sa Nasipit, Agusan del Norte. Labi na sa Radyo Serbisyo. Ha? Radyo Serbisyo. 94.3 sa Nasipit. Hello sa inyong tanan diha. Kumusta mo mga taga Nasipit, Agusan del Norte? Nakapalo na ba ang tanan sa akong Facebook, Bitok Bitok University? Partner radio po nato diha sa may Butuan. Butuan City 106.9 Radyo Katribo Philippines. Ha? Atong mga katribo sa Radyo Katribo 106.9 Butuan City. Hello! Musta mong tanan diha? Oga, siyempre, sa Misamis Occidental sa 92.9 Mix FM Plaridel. Hello sa inyong tanan diha og sa 92.5 Mix FM Aluran. Misamis Occidental, hello sa inyong tanan. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og siyempre si Bernie Bitok Bitok niabot na po niya sa atong partner radio sa Oroqueta City. Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Nagboto-boto, naglagapak, nagpaka-paka. Salamat kaayo ninyo ha. Og siyempre sa mga nananaw sa akong Facebook Live or perminti ka-follow sa akong Facebook, Bitok Bitok University. Hello sa inyong tanan. Kumusta ang mga kinabuhi? Kumusta? Kumusta? Kumusta ang mga kinabuhi? Gatinga na ba? Ato pa nila gatinga na, Brother Bernie, kay lisod kayong panahon. Ah, bisag asa man gyud nga panahon, perminti man gyud lisod mga igalan. Bisag asa, bugat kayong mga pangkuan. Shout out lang day ko bi sa atong mga kuan na, sa atong mga suki perminti. Angelita Gabriel, Bartolome Zaldivar Gladiza, Sagittarius Jade Marie sa Hingoog City. Hello sa inyong tanan diha. Bisag nasa Luzon, gatanaw sa atong live pod. Mediza Mataak sa Muscat, Oman. Margie Kenley, hello po. Rod Zatore, diha sa may Thailand. Bon Makiling Mahinay, hello sa inyong tanan diha. Salamat kayo. Ma'am Joy Martinez all the way from US of A. Rosa Torre, I'm always listening sa imong segment, Brother Bern. Uban nilang Mami J since 2009. Grabe. Bora man sang niyong gagtiguang nako. Liza Carion, Ray Cyril Agcoprilo sa inyong tanan diha. Margaret, hello po. Salamat kayo sa inyong pagsunod ha. Simulan na natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dear Brother Bernie Bitok Bitok. Atong iyampo karong gabi una ang mga babae nga gipaasa. Ang atong gugmang giyahak, ayaw kalimti gyatod kanato sa Ashigo Plus. Ashigo Plus Coffee og sa Ashigo Plus Herbal Capsule. Ang Ashigo Plus o Ashigo Plus Capsule o Ashigo Plus Coffee, ang number one ingredient ani nila is ang pinakakuyaw nga herb, pinakadako nga herb nga gatubo sa central region sa Japan. Ang gikan sa ugat padulong sa iyahang dahon, patungo padulong sa iyang lawas, gahimuon kini siyag tambal. Mao kini ang ashitaba. I-google galing niyo na. Ashitaba, usa ka herb, usa ka tanom kung asa ugat, dahon, pati ang lawas gahimuong tambal diha sa Japan. Ang ashitaba gamit kini sa mga kanang nay ulcer, sa mga tag-as og high blood, high blood pressure, high og cholesterol. Katong membro diha sa duhay height 5'3", 5'4", 5'3", 5'4". Oh, gakiang-kiang naman kay na may gout. Constipation and high fever. Ang ashitaba. Gwapo kayo ni siya. Kaning ashitaba nga maoy sagol o usa sa mga sagol sa Ashigo Plus Coffee o Ashigo Plus Capsule, gamit po ni siya para sa mga cancer, smallpox, blood clot o food poisoning. O kabalo ba mo ang nakanindot po aning atong Ashigo Plus Capsule, labi na kaning capsule ha? Kay kaning ashitaba makapa-increase pod ni siya sa flow sa breast milk. Katong mga bata diya, ang mga inahan. Ang gabuhaton aning ashitaba manggod, ang kaning mga dahon ani niya ginabulad, ginahimong powder, ginahimo na siya as food. Usa lang na ha, usa lang na sa mga ingredients sa atong Ashigo Plus Coffee og Ashigo Plus Capsule. Wa pay apil diha ang guyabano extract og ang turmeric powder. Sunod na lang nato na istoryahan kung unsa po na kanindot ng turmeric. Mo nang kaning Ashigo Plus nato nga coffee, lami kaayo, healthy pa gyud. Bosa pay gihulatan mag Ashigo Plus Capsule na og Ashigo Plus Coffee. Og siyempre, sa atong mga bossing diha, kabalo ba mo sa pagtuon, pag moabot na galikag edad sa 35 pataas, kasagara ang mga lalaki medyo wala na, gakaproblema na, kay ngano man, stress na pirmi. Sobraan na kagos trabaho, hardworking. Mo na ang problema, ang responsibilidad sa balay, isip bana sa mga asawa, pag kuhit, agay! Murag kaluya na. Pagkuhiton, murag di na mahatag ang angang ihatag. Kaya nga naman, kapoy naman. Si Tarzan luya naman, gapanglungkoy naman. May na lang kay naatay Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Kaning atong Biramax, ha, paminaw mo mga mister. Di lang ni sa ingon sa mga senior citizen, kanang mga 35 pataas. Nawa na'y gana permente kay mo lagi busy sa kung saan nasa panghunahuna. Morning bagay sa inyo ang Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Kani magong Biramax nato naaki ni Panax Ginseng. Usa ka tanom nga gatubo sa nasod sa Korea, China ug Siberia. Base sa pagtuon sa mga eksperto, kaning Panax Ginseng makatabang kini para makapatindog sa imong hinagiban kung ginatawag nilag erectile dysfunction. Gawas ni ana, maayo sab kini para sa mga limtanon, mga bungawon. Tungod kay maka-improve kini sa thinking of memory skills, ha? O di lang ni pampautog ni. Ang Panax Ginseng pangkwansa ni siya brain enhancer. Ang atong Biramax capsule aduna sa ingredient nga tongkat ali nga makapataas sa sperm count sa mga lalaki up to 44%. Bosa, ayon na mo paglangay-langay, patistingin na ninyo ni atong Biramax capsule o Biramax coffee. Salamat day sa mga nag-order na. O kaning atong mga produkto, kaning Asigo Plus ug Biramax, available ni sa stasyon na inyong gipaminawan karon, sa inyong mga parmasya nga dool sa inyong lugar. Or pwede po mo mag-message ka nako kaya akong ipadala sa inyo ha mga igala. Napo ni shopping gusto mo. Again ay kalimti mag Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit unya kamo dayon ragtagilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana, og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, dunay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule. Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule. Ang Biramax Capsule ug Biramax Coffee kauban ng Asigo Plus Capsule ug Asigo Plus Coffee available sa stasyon na inyong gipaminawang karon, sa inyong pinakaduol nga parmasya. O pwede pod mo mag-PM kanako, ako nang ipadala ninyo, o pwede pod mo mag-order sa Shopee. Dear Brother Bernie Bitok Bitok, mayong adlaw kanimo diya. Og sa tanan, mayong adlaw. Mayong uto, mayong hapon, mayong gabi, kung sa man mo oras diya. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Cathy. Paborito gining nga pangalan ning Cathy ba? Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Cathy. May tungod kini sa usa ka lalaki nga ako nang gihigugma karon. Naitago nato sa pangalang si Harold. Si Harold usa ka lalaki nga medyo misteryoso. Pirmiro hilomon pa ni siya. Pero kadugayan, Nagkaamigo ra dayon mi ni Harold. Gwapo si Harold, in fairness. Pero lagi misteryoso. Dili kay makigstorya. Usahay galing dili mag-uban-uban sa among mga outing. Kay matod pa, istrikto daw kaayo siya og papa. Tulala sa isang tabi at di mapakali, ating nakaraan minumuni-muni, di lubos maisip bakit nakalayo. Kaya ngayon ako'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon'y nagkalayo. Walang nagawang kasalanan, kundi ang magmahal sa'yo ng lubusan. Kati, ganahan gyud kay kuana ba ni Harold ba? Uy, gwapo kay siya, no? Lamig gyud kay paak-paakon iyang dughan ba? Uy, ikaw bayuta ka ba? Ikaw dugir ka na pagnanasa na ni Harold, ha? Naambot lang gyud na iyang beauty. Uy, burag crush ng bayot gyud kay na siya ba? Burag ga gym siguro na siya kay kanang macho ang kaayo. Uy, pero ambot lang po na ni Harold kay mura man ka lang suplado. Uy, di gyud ka panagad ba? Samo kaayo. Sa imo ha, di ka panagad. Pero okay man siya sa ako ah. Gapanagad man siya sa ako ah. Mao ba? Sus! Ano di ba tulo siya ganahan sa ako ah, if I know? Dagan kay siya mga kalong usagan magpapansin ko ba? Tuyo-tuyuon yun ako ba nga magbika-bika siyang atubangan. Di yun ko niya mapansin ay. Bayot, basi di siya ganahan og bayot. Ang iyang gusto, pareha na ako ba nga original yun? Awa naman, inuod na dayon. Hoy. Basta ka kay si Harold ha, ako abiya ginan siyang crush ha. Basig manglangkat ka sa ako aba. Hala, ambisyoso lagi ka bayot. Huna-una ay. Babae ko diri, original ang akong bangag. Ang imuha, dili ba na original ang bangag? Labastos lagi kaayo ka, Ben. Sala, ay, sige na lang, oy. Kasi lang akong sitsita na. Tanaw ko yung managad ba? Shh! Harold! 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 Gitawag ko ninyo? Buang makabayuta ka, oy, maulawan man tani mo. Hi, wala lang ka nang, nangutana man gud si Kati, na siya'y pangutana sa imo ba, na siya'y question. Huy, patakal makadi bayot. Na siya'y pangutana, halisa na, na may pangutana, kajud lang, na may pangutana na kajud lang si Koan, si Kati. Unsa din na ka? Na kay pangutana? Pandamay makabayuta ka, oy. Sige na, Kati. Sa di pangutana nimo? Wala mo ko kay pangutana. Ikaw naman nabutbuot ya. Unsa din na, Kat? Ay, kanang kuan, nangutana siya ba? Kung nana ba daw kay kuan, girlfriend? Hoy, bayot. Ay, ako pataka na istorya na bayot. Nana ba daw kay kuan? Nana daw kay girlfriend? Ha? Wala pa ko'y girlfriend eh. Adi ay, wala eh. Kagwapo ni mo, wala kay girlfriend. Wala ko'y panahon, anak. Pag-ibig na. Sigurado ka? Kano sa kalas na kauyab, Harold? Ana, di nato na istorya. Kalimtan na nato na. Basi forever single na ko, di ko kanan mo sulod og relasyon. Hadlok mo ko basig masakitan lang ko. Ala, uy. Kanang Harold, kanang naulaw lang pangutana si Cathy ba? Bayot, ay si pagbutbot ang istorya, bayot. Kana dili na maulaw lang daw sulti si Cathy, pero mangutana daw sa imo kung unsa day imong gipangita sa usa ka babayi. Pataka na mo ka. Pasaylo ako, Harold. Dili ako nagsulti ana. Si Harold to nagbuot-buot ra siya. Ah, mao ba? Ah, pero pwede po nimo tubagon. Unsa day gipangita nimo sa usa ka babayi? Basta kay di lang ko binuangan, di lang ko pasakitan. Kanang palanggaon po ko niya. Ana ra gud. Di man kay ko ingon gyud nga choosy gyud. Pag sure ba? Kanang yung imong ganahan ba sa kababayi kung ikaw lang gipabut-on ba? Well, siyempre una, gusto ko kanang buotan. Buotan? Kabalo ba ka nga? Tigbasa bi ako sa Salmo Responsorio sa mong simbahan. O sa pa. Kanang gusto ko anang babae nga kanang walay arte, kana bitong kanang may motrabaho sa balay ba? O sa pasabot nimo eh. Kanagong babae gon nga may mulaba, may muluto, maayo mag kanang hinlo sa balay, kanang ingana ba? Mao na imong gusto sa usa ka babae? Oh, kanang ingana. Kana bitong kana bang dili tapulan ba? Kana bang hugas plato, magluto, magbahog sa iro, ana ba? Manghinlo sa balay. Hala Harold, kabalo ka ang imong gipangita kay dili uyab, ang imong gipangita kay katabang. Pandamay. Hala, uy. Kabalo ka, Harold. Kani mong gipangita bitaw ng kanang mga responsable, buutan, may muluto, ana. Kabalo ka, ang bagay, timing yun ang imong gipangita kay murag yung si Cathy. Pagilom na payot. Si Cathy mong gipangita kay kanang si Cathy, may kaya na siya yun sa mga trabaho sa balay, kay nagkuha man na siya caregiver. Harold, pasagdiin ang bayutan na nagbuhat-buhat ang ginang istorya. Motuo mo sa kunya nga buutan ka. Actually, mabantayan man gyud nako diri sa opisina nga ikaw mo'y pinaka maayo diri. Oy, excuse me, ako lugar. Second na ka. Pero si Cathy man gyud ako makita nga buutan na pagkababay. Nabantayan din nimo eh. Oo, nabantayan ako. Kabalo man ko diha sa pantry nga ikaw mo'y sige luto diha. Na kay mga kauban nga mukaon lang pero walay tabang-tabang. Uy, unsa man na imong Harold, pamikil na imong Harold ba? Unsa man ka kapadungog-dungog ka Harold ha? Kapadungog-dungog ka basig kuto-kutohon ta ka karon diha. Joke naman gud. Pero tinuod man sa gyud, di ba? Siya may galuto di permintis pantry. Sa bagay, tinuod man sa gyud na, oy. Pero sa taman nga, kani man gud si Cathy, pag graduate niyang elementary, nakaribon mo na siyang most helpful. Ang ako ang ribbon kay most active raman. But anay ba di ay ni? Pero tama gyud ka Harold, si Cathy buotan. Sa tinud anay lang bitaw Harold, bagay gyud mo duha ay. If you're not the one, then why does my soul feel glad today? If you're not the one, then why does my hand fit yours this way? If you are not mine, then why does your heart return my call? If you are not mine, would I have the strength to stand at all? I never know what the future brings, but I know you're here with me now. We'll make it through, and I hope you are the one I share my life with. I don't wanna run away, but I can't take it. Cathy, tilawi daw niya akong giluto nga nangka kung lami ba. Hello eh, galuto day ka? Ay wala, testing-testing lang ko. Tanaw lang sa YouTube ba. Maulaw mo ko usahay nga perminti ko na lang magluto. Ta, usahay, tingkaon lang mi. Tilawi daw kung lami ba. Kajut bi, tilawan ako bi. Uy, ako nang kumagko imong gisipsop. Ay, sorry. Abi na kong nangka imo man ni kumagko. Sorry, sorry. Grabe na, paspasan nimo mo sup-sup. Uy. Sorry kayo, abi na kong nangka na imo pa man ni kumagko di ay. Kajud lang bi, tilawan ako bi. Oh, sa man lami? Kajut lang, borag. Ano man si problema? Borag maguba akong kidney anis kaparat ba? Oh, naparat ra? Medyo parat gyud siya, Harold. Sorry kayo, sultian lang gikas tinuod. Lah. Sorry. As in parat yun? Medyo parat yun siya ay. Laka. Bali, tulo ka kaldero ra ba ko nalutoan eh? Saon na ako niyo, pakaon ko na ni Iro niyo. Sige lang, oy, sige lang, oy. Basig madadara na, butang na ito, nagsabaw lang. Ano naluto-luto pa man ka? Wala lang. Oh, palpak man, oy. Magpa-impress, tanak ko sa imuha ba? Magpa-impress? Wala lang, anang, murag, pasalamat, tanak ko ba? Anang, murag, magpakitang gilas, ta ko ba? Kaysa doon, anay lang, idol kita kakat ba? Kanang, kabalo ka di man gikay ko magsistorya sa bang mga tao, pero ambot pag abot sa imuha ba kanang murag pasensya gikay ha, kanang ganahan ko nga ikaw kung kaistorya, tapos ganahan ko nga magsistorya ta na ba? Kanabang ambot unsay nasa imo ha? Murag everyday murag excited ko makita ta ka. Tadi ko kabantay kung magstorya ka makaihi na day ko. Ano? Unsa kay pasabot ani ba? Oy, kajot lang Harold ha. Unsa man imong ginasulti oy? Lagi, first time ko ani ba nga kanang ay lagkalain sa ako kata pero kana bitang mo reply ka sa ako kanang matagabi pag moingon ko good night mo good night sa gasos. Grabe gyud taon kay akong kalipay ana ba. Ikaw naman ko nag-reply nga good night. Mao galing sa good night lang nga gamay. Gakiligon na dayon ko. Mao na baka nilang giingon nga kuan. Kanang ulaw ko eh. Kajot lang gyud be. So tinuod gyud na ilang gisulti Harold nga wala kay uyab. Wala ko uyab. Ano wala man kay uyab nga sakto naman imong edad, tagwapo man sad ka. Gwapo ko? Gwapo man gud ka? Basta. Kanang ambot, focus mo kayo sa eskwela gud. Tinuod ba na ako nasulti nga istrikto daw kayo imong angkol, mo man daw ning nagpa-eskwela nimo. Loh, kabululoy ka na. Mo man gyud mga sulti nila diri, mo nandi daw ka perminti maguban-uban og mga team building. Usahay dili ka pwede magabinan kay isog daw kay na imong angkol. Mao lagi. Mo na usay maulaw ko kay usay ma out of place ko ba usay di ko kabalo unsay pangistoryahan kay ako sayo kay ko mouli lupig pa lagi mura gyud ko college lagi na. Sayo gyapon kay muli bisag nanarbaho na ko nana ko sa saktong edad baya. Mo pud kita na ko isulti. Wala pa makakatesting og kanang bisan pug mga preaning Biyernes karon. Basig pwede ta mag-party-party unya. Lagi ba? Pero ambot lagi. Di ko kabalo lagi. Wa ko testing anak yun. Focus ako sa akong pag-eskwela. Tamaulaw man sa ako magbinuang-binuang sa akong pag-eskwela. Kay ako ba yung angkol nagpa-eskwela na ko? Di pa-eskwela ra ba ko sa lisod sa kayo kung Magbinuang ko, di ba? So, burag sukli lugar na ako sa akong uncle. Kaya siya may nagpa-eskwela nako. Mao na nagtinarong ko. Pero sa tinud-anay lang pod, mo sa lagi na akong problema karon kay murag bisag nanarbaho na ko na nako sa saktong edad, murag gyapon tag bata ni oy. Daw bi ko ako'y manghanggat nimo nga manglaag ta. Di lugar ka mosugot. Aw, ambot lang. Mananghid lang ko. Anong man? Mahanggat ka? Wala lang. Usahay, nara man pud ko sa boarding house. Usahay, wa ko'y kuan, wa ko'y buhaton. Basi ganahan ka mo bisita sa boarding house. Dito ta sa balcony, maglantaw-lantaw ta sa mga panganod, sa mga stars. Tamang libak din ta sa silingan. Ana lang gud. Palit lang tag lechon manok, ana, kaon. La, ganahan lagi ko ana. Kanusa man na? Gusto kaon niya. Istorya lang gud tagod, getting to know each other. Ah, sige. Ako lang inon akong uncle nga nag overtime lang ko. I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love was just a game that children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each As in, so funny. Lingawa katawanan mo lagi ka ba? Di ba? Wala lang. As in, joker gid kay siya do. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Grabe, grabe joker kayo, eh. Grabe joker gid kayo na. Ay. Lingawa na ako eh. Ayun lang. BE na ng labay. Nalubat pag yun ko. Lakaw na ko eh. Salamat ha. Lingawa na ako eh. Kadyot lang, wa pa na to na human og ihap ang mga stars na. Tamang ihap sa tag stars kana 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 1 2 3 kana. Tapos kana nga stars kana sa kana kana 1 2 3 kana kana ba. Sus, eh grabe gyud kayo. Aperti lagi oy, grabe gyud kayo ka ba. Ay. Naunsa naman eh. Kulbaan ako ani ba? Usa bay kulbaan? Kulbaan ako ani basig. Oh? Basi matuloy-tuloy na ni ba? Usay tuloy-tuloy oy, libo na ko sa imo. Usay sa basi matuloy-tuloy na ni akong ka-in love sa imo ha ba? Kadyot lang, tama ba ko nadunggan? Say in love. Nambot lagi. Kabalo ba ka, Kat, nga karon ra gyud ko ni supak sa akong uncle ba? Gipalaw na na akong cellphone ganina ra si bahala siya diya. Kay para nako ba si kunyag di na ni mautro ba? Lipay kay ko bay. First time gyud ni ba nga ingani ko gikilig ko. Seryoso ka na imong ginasulti? Lagi first time na ko ni. Tanawa galing, oh. Nakaihi na galing ko na. Bantog na baho nag-anso. Eh, mato na ko eh. Kajut lang. Huta na imong kape na lang before ka mulakaw. Ano lang ba? Pingalagi ko nimo nga bisag gabi naman tanan ipakape ko nimo ani. Sa ni? Sa ni kape ni? Biramax Adult Coffee with horny goat weed. Huh? Mao man ako madunggan sa radyo nga pampagana. Biramax Coffee di imong gipainom nako. Mao galing Biramax Coffee. Bantog lalai na kay kong gibati. Bantog ra nga murag ni action nagfunction si Manoy. Di ay? Eh, di ko mo to, eh. So di ko mo to. Di ko mo to, basta di na ko makita. Sige, kadya lang. Hala! Imo man ang gidaladala sa imong magulang. Bantog ralay na akong paminaw, Kati. Kati, paselo ako pero tama ba ni? Di ko kasabot ani kay Kabalo ka, Harold. Nanata sa saktong edad. Og sa tinud-anay lang, dugay ra nako gusto ipatulid ang akong nahiwi nga gutter. Maura ba gining gatangan sa uban ani nga drama ang pagtulid sa mga gutter? Basta yung ani nagaling kay idol ita rin nila ilang dalonggan sa kuan sa speaker. Harold, pwede ba pakitulit? Pero dili man ta uyab. O di uyab na ta para matulid na nimo. Kaysa tinud-anay lang dugay ra pud ko nagganahan nimo. Pero ang problema lang gyud kay isnab kaayo ka. Dili mo ko snab. Gakaulaw lang yun ko. Pues, ayaw nag-ulaw-ulaw. Ayaw nagkaulaw-ulaw, Harold. Please enter the kingdom. Enter to the Garden of Eden. Sigurado ka? Basta kay dugin ako nag-antos aning hiwi nga gutter. Please, please, Harold. Please, ayaw na lang ilang ayatul ira na. Please. Ano sa'yo mong gusto hinay-hinayin o paspasan? Please. At your own pace. At your own pace? Depende kung sa imong pacing. Basta ang ako lang nga matulid siya. Kana. Kamaayo ni mo, Harold. Uy. Kana agay kana di Harold, kana diha adapita. Hiwi kaayo, Harold, kana Harold. Oh. Kati. Paspasan na lang ho, Kati, na lang makaya kito kaya ko po. Harold, like kay kapaspasiro man day ka. Kailangan paspasan para matulin. Oh, Kati. Harold, Kati. Harold, Kati. Harold. Kay sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tawihan na sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Ayokong mabuhay ng malungkot. Mubalik ra Ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asyik ko ka na, epektibong masaligan, huwag tangang balatian, sa asyigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asyik ko ka na, epektibong masaligan, mag-asyik ko ka na. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit unya kamo dayon rag tagilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, dunay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule. Wa na'y langan-langan, tumar na sa Beramax Capsule. Testimonya sa Kayuan atong paminawon. Isa ka yung ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma. Wilma Alia. Taga Tabok, Sor Purok Size. Akong gibate, sakit akong tuhod og dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga Asigo Capsule, naulian ang akong sakit og maayo na akong katulog. Isa ka buwan na kapin akong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibati nga naulian. Kada adlaw usa ka kapsol. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga Asigo Capsule para pod nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa Asigo Capsule. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayud ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika sa Oroqueta, CP Pharma, EJM Pharmacy, Farmacia Jessica ug GNP. Ashigo Herbal Capsule at Ashigo Plus Herbal Coffee. Maasahan at epektibo. Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok Bitok. Oy, ang atong Asigo Plus Coffee og Asigo Plus Capsule available sa aning radio station na inyong gipaminawan. Available po niya sa inyong mga suking parmasya. O kung gusto ninyo mag-order sa Shopee, napon ni siya. O kung gusto ninyo mag-PM ka na ako, labi na diri sa Cagayan de Oro, na sila sa Save All o Save More Pharmacy. O pwede po kunyong i-PM para akong ipadala diya sa inyo mga igala. Ay kalimti mag-Asigo Plus Herbal Capsule o Asigo Plus Coffee. Padayon sa atong istorya, Brother Bernie Bitok Bitok. Malipayon ang among panag-uban ni Harold. Apan hantod karon hadlok si Harold sa iyang angkol nga may bawaan nga nasay uyab. Pero akong katingad-an na naman sa sasaktong edad. Nganong ingana man siya kahadlok sa iyang angkol. Jealous of the one who caught your eye. One of my darker days, when you look at him Where was I? Ikaw ba si Cathy? Yes, sir. Ikaw ba si Cathy nga girlfriend ni Harold? Dili man ako sa boyfriend. Amigo lang mi. Ayaw na ko babaki. Babaki? Ayaw na ko bakaki. Klaro kayo sa inyong mga messages nga nagid mo'y relasyon. Pasaylo ako, sir, pero kinsa day ka, sir? I'm sure ang imong pagkaibalo, angkol ko ni Harold. Pandamay na ni Ron. Ikaw ang angkol ni Harold? Oo. Kung ingana iyang pagpaila-ila kanimo, ako ang iyang angkol. Kabalo ka daw. Dako na kay kong investment anak ni Harold. Ako'y nagpa-eskwela sa iya sa high school. Hanto nag-college ako'y nagpa-eskwela. Ako pagaling ang nagbayad sa mga utang sa iyang ginikanan. Ako na po'y halos nag-ilis kang Harold. Actually, pwede na kayo sa dili manarbaho, pero gitaganan ako sa chance na motarbaho para pod dili siya magmahay. Pero pwede ra gyud, kaya na ko siya buhion bisag dili pa nako o dili siya motrabaho. Oh. Pero nagminahal mi, sir. Nagminahal? Bulol lagi ko karon. Tekto. Pero nagminahalay mi, sir. Day, di na ko gusto pa nga magpa-ligoy-ligoy pa. Na ako diri para sultian ka nga undangan na imong relasyon. Ug actually ako nang gipa-resign si Harold sa trabaho. Pagkabalo nako nga nag-uyab-uyab day siya. Unsay? Pero sir, nana sa saktong edad si Harold. Dili na siya bata. Murag panahon naman po siguro nga mahimo siyang malipayon o makapili siya sa tao na iyang gusto. Pasalo ako, day, bro. Di na ako gusto dagan pa istorya. Dagang kikiwa na ibawaan. Basta ang ako giparesign ko na si Harold. Og palihog lang. Mag-usap na kog number niya. Og palihog na ayaw na pag-contact niya. Usay problema. Di na ko masabtan. Ulitaw man si Harold. Pasaylo ako. Di ko gusto nga magbastos pa og mo istorya ni balay. Basta ang ako kalimti na si Harold. Kay si Harold para lang sa ako Cut! Cut! Harold! Cut! Gaksot na ka. I miss you. I miss you, Kat. Ay, lisod ko, di ko kaginhawa, maglisod ka. Ah, sorry. Kat. Harold. Kat. Harold. Kat. Harold. Kat. Harold. Di ta mahuman ani karon. Kat. Harold. Kat. Harold. Kabalo na masukaw si nahitabo. Gisulong ko sa imong angkol. Og tinuod gyud ay nga naggiparesign ka. Di ko kasabot. Paminawa ko. Kat. Harold. Kat. Harold. Kat. Dili to nako, angkol. Unsa? Unsa dili nimo, angkol? Kung imong tanahon, angkol yang dating, pero actually, deep inside, anti to siya. Unsay, tanong agsulti sa ako, ha, naglibog na ko. Gusto niya nga, tiwaso na niya ang atong relasyon. Suko kay siya kay dagan na daw siya nagasto nimo. Taningon siya nga, ikaw daw para sa iya. Naglibog ko, Harold. Tana di ka malain. Katong laki, dili ingon nga angkol. Kung dili siya akong sugar daddy. Usa? Usa sugar daddy? Isog lang to siyag porma, pero siya'y nagbuhi na ako. Siya'y nagpa-eskwela na ako. Sa lagtod na pagka-istorya, bayo to siya. Unsa? Oo. Sumangil lang ko nga angkol, pero siya akong partner. Abi na kog okay na ang tanan, apan sadyang nailata ka. Na-realize na ako nga lahi ra gyud ay ang original na bangag. Na-realize na ako nga lahi ra gyud ay ang babae. Pero makonsensya lang ko kay tama yang giingon. Gibayran na niyang mga utang sa akong ginikanan. Siya mo'y nag-paeskwela na ako, siya tanan. Iya tanan. Kanang motor, iya. Kanang helmet, iya. Siya nagminti tanan. Umunay tinuod. Harold. Oh my God. Pasaylo ako pero murag luod man. Kat tinuod ang tanan, nahigugma ko nimo, labta ka. Labta ka o gusto na ako nga di ako sa imuha. O gusto na ako, nagbitbit na kong bag diri. Nisibat ko kay gusto ko nga mag-live-in na lang ta. Kadyo lang, Harold. I'm sorry, Harold, pero di na ako ni madawat nga sitwasyon. Di na ako ni madawat nga sitwasyon. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan, at kahit di sigurado, tinuloy natin ang ating ugnayan. Brother Bernie, bitok-bitok! Ngayon'y naubos ng kwentuhan. Gingilngigan ko sa ako nadunggan. Sisihan. Si Harold de membro man day sa Ayaw Call. Ayaw call, ayaw anak call. Yes, ang iyang giingon nga uncle, iya man di ang lover. Maoy ga-maintain niya, maoy gabuhi niya, maoy gabayad sa balay niya. Di na uma Pero gusto niya nga mag-uban mi. Wala ko sa gidawat atong gabiuna. Ug hantod karon gusto pagyapon niya nga makipagbalik nako. Pero ako ang usa ka tawo nga di gusto gubot. Amino nako nga na-in love nako kang Harold. Pero di ko gusto nga nay tao nga makig-away nako, tao makipagbugno nako tungod lang sa ing-ani nga mga relasyon. Tama ba ni? Nga di na ako ni ipadayon bisan pa magkabalo ko nga na-in love nako ni Harold. Gamingawan ko ni Harold. Na disalign na pod ang akong gutter. Gusto na gyud nako ipa-align ang akong gutter apan di gyud nako kaya hunaw-naon nga naa siya'y lain. Lalaki pa gyud. Hadlo ko basig sulungon ko daw tuokon kung may mangulatan ako. Di ko gusto og gubot. Gugma versus gubot. Tama ba na akong gipili nga di ko gusto og gubot yun? Bahalag na ako'y gugma. Tama ba ni siya, Brother Bernie? Yun o! Saan man aron, be? Dagan salamat sa Radyo Serbisyo 94.3 sa Nasipit, Agusan del Norte. Radyo Katribo sa 106.9 Butuan City. Partner Radio 94.9 Oroqueta City og sa 92.9 Mix FM Plaridel og 92.5 ano form F 92.5 Mix FM Aluran. Anagan ang atong programa geto kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule og Coffee og Biramax Capsule og Biramax Adult Coffee nga available sa mga istasyon na inyong gipaminawan. Membro day sa Ayaw Call. Kabalo ka, Kati. Tama ka. Kapoy kay mosulod sa usa ka komplikado nga relasyon. Sometimes, makaingon kag, uy, okay man ni kay in love man ko naman ng feelings. Pero again, mobalik sa ta sa kanta nga we have the right love at the wrong time. Kung nagi problema si Harold, ingna si Harold. Harold, surbara sa na imong problema. Kung gusto ka mo quit ang na imuhang uncle-uncle diya, sulbara sa na aya ka mo tabok sa ako. Ha? Kay again, ayaw ninyo sulbara og problema ang laing problema. So before mo sulod siya sa imo ha, before mo magrelasyon og tuloy-tuloy, igna si Harold. Kung di na ka malipayon ang imong boyfriend, sa imong uncle-uncle, isettle sana. Pag settle na mo, okay na mo. Ang problema na, bisa pag masettle, nahimo man nga ikaw mo'y dahilan, god. So, delikado, yun yapon ka, tinuod yun na. Basi niya, kalit lang ka, puspusan diha kati. So, igna si Harold. Harold, kung gusto gyud ka mahapsay, isettle sa nang imuha diha. Kung gusto na ka muhawad, nakamalipayon din, isettle sana. Pahawa diha or hapsaya sa imong kaugalingon, then haya din ka muadto sa kuha. Ganon lang yun. Okay? Dagan salamat. Ingat mo tanan. Overtime na ko. Bye!